Tungod kay apektado ang mga estudyante sa daghang panagsangka didto sa Central Mindanao, buot karon ni patuman sa provincial government sa Cotabato ug sa DepEd ang Education in Emergency Program. Ang Education in Emergency Program mao ang pagpahigayon og klase diha mismo sa mga evacuation centers pinaagi sa mga magtutudlo gikan sa DepEd. Matod ni North Cotabato Governor Emilio Talino Mendoza, karong bag-o na paganasab ang pag-eskwela sa mga bata tungod sa panagsangka sa MILF o PIFF sa boundary sa probinsya ug sa Maguindanao. Sa lungsod lang sa higit 2,000 ka mga estudyante ang apektado ang klase. Sa Pagulungan Maguindanao, sobra sa 1,300 ka mga estudyante ang apektado. Suspendido sab ang mga klase sa pipila ka mga public schools dito sa Barangay Kalpugan, Balungis ug Sapakan sa Pagalungan sukad ni adtong Pebrero 9. Gikasagmuyo ni North Cotabato Governor Lala Mendoza nga ang kaugmaon sa mga bata ang naapektuhan sa engkwentro karon tali sa BIFF ug sa MILF.